So naa nami diri mga bahay. Unsa man ini? Atang sa tong kamera, tayo sabi. Tara, tara na, tara. Day, alina day. Unsa man ka diha? Okay, naa nami diri mga bahay. Tuod man uy kan katulad ni Ibton. Wala, nag-ano na ko, nag-record. Yan na ta sa San Vicente Marine Sanctuary. San Vicente Sanctuary. Sige, let's go. Okay, mga ansa tadaan. Picture sa mi ba Inday oh. Picture. Picture sa. Sige, video. Okay. Video na mo. Kay atong lang tawon. Unsay forma ay ugaman. No, walay tubig karon. This boardwalk is made of light materials. Please observe single line 1 meter distance apart. Nadalaga ni Merna Suma Vlog. Hello, ako kadag. Takadag kandila da. Kay mag-blow ta ka sa ato ang biko. Sana pa sa ilang scientific name sa ilang mga kuan. Yan ay palhayan diri. Diri napitan na nindot kayo kay sila mangrove so. Scientific name. Name sa ilang mangrove. Common name bakaon, bangkaw. Bakaon. Locality Bakaw. Olango Island. Yang scientific name is Rhizopora stylosa. Rhizopora Rakay. Butlang saon. So napo tay please be careful. Be careful, please watch your step. Naata diri guys. Naara ang among giagian. giagian. Atubang sabay. Inday, Kev. Hi. So naglakaw ta guys sa ilahang boardwalk. So di ara ang atong gianan. Made of bamboo. Dito ta mga on sa tumoy. So dala na to nil atong bayad maligo nil. Dala na to bay. Sige, okay kayo. Video ha. So naglakaw ta guys sa ilahang boardwalk diri. Di ara. Bamboo. Pila nakakatiil ang nagtikang-tikang dinhi. Han kaayo ta og kanang mangrove makita sa ring dapita. Wow. Good kayo diba? Sa mangrove ni nas kilid no. Kani. Mangrove sing na skilid. Alright. So naaday ko'y kauban kanina sa kong luyo. Wala man nagtaob karon. Tinuod sakto jud kanil, dili taob. Bay mapapitik diri ba yun? Pitik ta diri bi. Nindot jud makatapad tag mamitikay. Okay na kita permiso. Ayan si Bay Ijikim rabugat jud kay siya pamati. Walang takibaw nga ni. Alangan kay bilin man ang bata. Dali bay. Nindot taguyog to kay mabisi unta siya si Patiman. Oy dili padaplin ana ba mabisi kay na. So guys, nindot kayo naagit siya na yung mga mangroves. Wow. Very refreshing. Init man kaayo ang panahon. Maka-relax jud ta diri nga side. Wala jud atong stress diri nga side. Wala gyud tanan atong gihuna-huna Yes. dito sa atong lungsod. Dito dinhi. Gihuna-huna ba kay mga turko magsigduol sa atuang panimalay. Duaw ra god. Ala kanindot. Oh my God, what an amazing creature. Nindot kaayo. Kinsa kay nakahuna-huna ani no, Neil? Kaba na kay idea? Wala ba pero ilan isang explore kay ngano man batis makaliko ang dapat sa mga isda na makita yung isda sa ubos. So very Naay daghang crabs ana Neil. Naay daghang crabs ana ba? So kato guys. Dong, okay ra ka diha sa atong kaldero dong. Ang bayad sa ilang entrance diri is 96 per head. Nakakaon daron ni kabot. Sa mga lawsa dito sa or later guys. So di ara mga bay, super nice. Picture na bay, ari bay. Okay, diri. Hoy, arkansi mo, hoy, picture. Oy, ang pitik na diri alkansi jud mo. Pitik. Oh. Da. Pitik. Oy, pitik kay daw diri sige duol ta. Tana. Ha? Uy, bay karon gi. Mo ba? Mapambut mo taman diha. Pambot may bakti. Kaysa pambut mo nagbayad. Pambot.
Layuan rin paklayan eh. 1, 2, 3, smile. Di pwede ako ako eh. Apila. Tanawa ko si Binji. Tanara gud ang naong ni Nil murag si 1, Tino. 2, 3, smile. Last one. Kailangan Tino Binji. Inyong uyuan ba si Tino? Tino. Oh, mao jud naong ni Nil. Si Kwan. Buhi pa. Danilo. Agosto po no. Usahay, mura siya si Danilo. Yang usahay po. Sige na, dudong kukob. Hala. JK, magkano one loss to dalan to JK. Ayaw po daw. Hi guys! Guys, nanatasa! Ayaw ka kawaya si GK, oh. Girahi, ang galon. Okay. Ako nga to. Ang tubig, uhaw na kaayo ko. Location dito sa So, dara. Mga unta karon ining abot, mag-set up pa ta. Wala, basig mong lupad ang atong kalo. Wala, Nil, nindot kay Nil. Mura na kung nakatrahe, di bod na tungod sa hangin. Naglupad-lupad. Hala, kanindot. Oh, wow. Wow na wow. So, di ara mga bay. Ang San Vicente Marine Sanctuary. Wala ka. Kung saan na ron, nasabit. Tuok atong liyog. Sabit ang atong. Oh, dito dito sa kinatumyan. Katong na ay cottage. Oh, dito mi mangaon. Nagauna na ang uban mga bay. Wait for me. Char. Wow. Ka-nice kay diri maka-relax kita kayo. Thank you kayo ha, Mami Ruby. Kabert Label Vlog. Thank you so much. First time na ko diri og grabe. Na-appreciate yun ako ang kanindot sa kadagatan. Oh, kanindot yun sa agianan. Very amazing. Oh, super amazing. Ha? Super amazing kayo, Bok. Nakaari na ka diri, Bok? Ha? First time ni mo karon? Say feeling sa first time. Ha? Are you happy? Piling ka po, kaon dito ron taman. Taon. Buyag. Lunay na tumba nga dako kayong kahoy. Ang sa ba na kahoy or bato? Wala nakuan ulit ko na. Nanipong ko gamay. Kapit na ta maabot. Tarala. Uy, mag-uyog-uyog man na ini ngagianan diri. Mag-uyog-uyog. Patay. Bo, kawiri ko. Kawiri ko, oy. Tabang, mananabang. Muda, uyog-uyog man na ini. Wala, doon ay bangka nabot. Wala, nalipong ko do. Bok, nalipong ko, Bok. Tabang. Saan ako pag-awit, daro? Wala, nalipong siya ko. Naman ko ko'y dala. Jesus. Hindi ko kahawid do. Nalipong ko kay mag-tuya-tuya man di ay ni. Selfie sa si Benji. Siguro di. Nalipong mo ang tapang. Nanabang. Naguyong. Mama. Naguyong man. Gusto ko pinamagay. Subaw kayo. Hello. Siguro di.
nila. Sige. Nanipong ka? Ha? Ah, sige, sige. Una lang. Kailangan tao niya. Ginoo ko, nalipong ko. Diray, Bok. Kana unara ba na yatang diya, Bok? Kuyaw kayo ilang ng palutang. Kay kanay ko sa nga na drum. Masaman ko. Taba. Sa alam maragwa na. Wala mo tagsay sintaan niyo sa aron. Tenso. Okay. Tarungan na imong kuan aron niya busog sa Tenso.